mo nang nainautana sa comment box. Sir, na ako'y pangutana. Kanang muana nga luwas na sila, kana bang mga amigo na to, mga luwas ba yun na sila? Especially sa mga usas? Lagi pangluas, saan na sila? Ipangluas, saan na sila? Namagutay kuan mga mamha, namagutay duha ka tawagan ng classification sa salvation. Nate gitawag og objective salvation o kining subjective salvation. Ang objective salvation kanang ginakot nila nga Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, mao na ang gitawag og buhat sa Dios nga ang Dios ra makahimo sa pagluwas sa tao. Dili man ta manluluwas. So mo nang giingon nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan na gitawag kaluwasan, objective salvation na. Pero ang problema diha lang pud sila kutob. Wa nila tan-awag nga kining objective salvation kinahanglan ang tao mo cooperate. Mura bag kanang maingon ta ba nga ang kanon makabusog. Anos aman ko anos aman ko tawag ini mabusog kanang mutuo lang ko. Dili mabusog ko kon mapalit og bugas, pagkahuman mag ako ang ibutang sa kaldero, akong kilisan, maglungag ko, pagkahuman pagkalungag, akong pabugnaon, ibutang diya sa bandihado, ibutang sa plato, kuha kutsara, pagkahuman ako ang kuhaon ng kanon, pinagay sa kutsara, akong ihungit, sa akong baba, akong usapon, akong tulon. Ngano ako ang nanggilitalye. Ngano man, kay mauna siya ang proseso nga mabusog ta. Same points, gumayon tawag ining kaluwasan. Gusto ko nga tawag ining maluwas. Dili ka maluwas kung masigil ang tuutuo lang. Kinahanglan ni mong buhaton ang imuang salvation. Buti pasabot mo kooperate sa ato ang Savior nga ato ang Ginoong Jesucristo. So kanang cooperation nato based sa ato ang pagtuo, mauna ang pagdawat nato sa mga sakramento. Kanang ato ang mga maayong buhat, mauna lang na ang pag-preserve sa grasya nga ato ang nadawat. So mauna ang ato ang pagtuo. Kanang ilaha, ipangluasan rana niya pagkahuman. Siya luwas nami. Itudlo daw sa ato na naanabay na langit nila. Bisag ka itong ilang founder, naanabay na langit sa inyo. Bisag ilang founder, atod ka ito, pas nakabalod, na langit matuwa. Maudjud. Kanang kung dili mo gudan siya malikayan, sir, no? Siguro ikaw na ang pugkay GC, no? Kanang sa GC na, ginay mga kanang lantugi-lantugi nga, one safe, always safe, mo lagi na usas ng ginaingon. So, may namanggoy ka nang mabasa po sa Santiago 12 mang guro diha nga patay imong pagtuok mo laki buhat. So kinahanglan mo buhat ka para maluwas po ka. Kung ituo man lang ka ganang si Dios manul ang si Jesus manluwas kitang Katoliko 100% ito man pud ta pero gahin mo gyapon ta mayo. Kalimot na gud sila nga ang tao composed of body and soul. Ang kinahanglan sa ato ang gitawag og kalagrasya. Mo nang imong sa Ephesians chapter 2. Ang kinahanglan sa ato ang kalagrasya, mawala ning grasya kung kining ato ang kalag mo cooperate sa atong lawas, bubuhat og mga butang nga mawala ning grasya. So mauna nga, sa dihang madawat ato ang grasya, pinaagi sa ato ang mga sakramento, bunyag, kumpirma, sa Santos nga Eucharistia, kumpisal. Sa dihang ato ang nanidawat, gitawag na simbang Katolika nga maghimo ng mga butang in line sa kabubuton ni Kristo nga naman para ma-preserve ng grasya sa ato ang kalag. So kung mabuhat lang tanawa ni grasya, useless. Useless na. Nga naman kay, ang kita nga tao nga libuhat ng maayo, di man kita ang manluluwas. So, naan ang maayong buhat with the grace, yung gihatag sa tuwa sa ato ang Ginoong Jesucristo, mo nang ato ang baunong dito sa gitawa o kaluwasan. Mananingon si Kristo, St. Matthew chapter 24 verse 13, ang mupadayon o mulahutay maluwas. Apan ang dili, silutan. O imong panigon sa Kristo, ang mutuo og magpabautismo maluwas. May nung mutuo lang ka, mutuo og magpabautismo. Kanya pagkaman pagumat og bautismo, imong panigon sa Kristo, si bisang kinsang sala nga yung pasaylon, kini na pasaylo, si bisang kinsang sala nga dili pasaylon, dili o sa mga mapasaylo, anong gisulti man ni Kristo kung luwas na sa daan, kung always saved na sila, anong gisulti pa man sa Ginoo? Anong gisulti pa man sa Ginoo nga ang mupadayon og mulahutay maluwas? Anong gisulti pa man? Mga maluwas na ba ni kadaan?